formal nga paglusad sa Brigada Eskwela sa Mandaue City Division gi-highlight sa DepEd ang importansya sa kampanya sa literacy nga makakatun ang tanang kabataan sa pagbasa. Si Nico Sereno sa report. Sa ikaduhang adlaw sa Brigada Eskwela, gihimo ang formal launch niini sa Mandaue City Division. Gisugdan pinaagi sa hamubong parade sa mga teachers, parents ug stakeholders. Katuyuan niini ang pag-highlight sa kooperasyon sa komunidad alang sa kaayuhan sa mga kabataan. Sa programa nga gihimo sa Central School, gipasalamatan ang mga partners ug stakeholders sa ilang kontribusyon sa edukasyon sa mga kabataan. Gi-highlight ang ilang tabang sa lain-laing kapasidad ngadto sa eskwelahan. Maong dunay commitment wall usab nga gimontar na mirma ang mga stakeholders para sa ilang padayong panaad pagpalambo sa katungod sa kabataan. Matod sa DepEd, subay sa tema karong tuiga, target nila ang pagpalambo sa literacy rate o mga batang makamao mubasa. Ang tanang makabasa, araw kung makabasa na it will follow that our community will grow, will develop, kaya makabasa ang tanang. All our 40 public schools should focus on literacy. Human sa programa, gipadayon ang lain-laing trabaho sa eskwelahan sa mga volunteers ug partners para mas maandam ang tunghaan karong Lunes. We are still on the second day of the Brigada Eskwela, so di takaingan 100% na, but we are going to that direction. And before Monday, all our schools will be ready for the opening of classes. Nico Sereno, Balitang Bisdak.